to my channel. This is Robbie Simagala, guys. Sa atong channel, guys, na datay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din, guys. And don't forget to hit the notification bell, guys, para always po kayo updated sa ating new upload. Ay! Mangulita! Oh, just kuning ato ang hello guys! Atong adventure guys. Yata sa dagat, nagpadagat na punta ay. So mamalik ni. Mamalik ni. Ang inangin man, mamalik ta na day. Moda dyan ta day? Ha? Moda dyan ta kadto? Wow. Mamalik ba? Ano ba? Agan, moda dyan ta mamalik. Dito lang nakita kay pangpang manggoto dito. Pangpang ta dito ba nagkapak sa bawod mo ng kusog. Oh, murang ubanda. Lao man nato. Ah, mas laom ko na to. Laom? Ah, o di ay dani kay okay ra. Ah, diri guys. Oh. Dito tari. Dito yun na mga to guys. Gipang kulba-kulbaan kay. Ah, dako ang bawod. Mura nagmukuan sa mutubog na sa pambot. Oh my goodness. Ah. Diha guys, ispantalan din na siya diri sa baybayon. Sana na daghan ko kuan. Daghan ko bayan ni. Tung kalaki oh.
diha, nalagi unsa po na diha dapita. Pantalan. Na may asa na? May gana-gana. Tapay-tapay. Ah, tapay-tapay mo ni, tapay-tapay. Oh, lagi yung ana-ana. Ay na. Ha? Tapos tayo. Ada ko kayo na. Murag na dako gay kay tanawon layo ta. Tapay-tapay di ay na. Panagat nga tapay-tapay. Asa man na yung murag bay dihas kuan. Day, nalagi ka ng murag balay. Balay na. Simbahan nas buntod. Ambot sana. Ganaya guys, kasi tayo mangulit ta. Bumalik ta sa akin. Nagod-agod dyan dito pa, dito dapita. Wala na itong ginatuan. Kung ako nag-video kay maragi pagkukatubaan mo gusto mo. Nagod, hindi ko concentrate. Oh my goodness. Adiri, mada, ingani na. Ang sitwasyon sa mong dagat diri ingani. Pwede to, kulba-kulba, zupon, magpakulbaan mo daw kauban. Eh, nangahatlog po sila diri. Abinawag ako naging kulbaan mo rin nahatlog. Pero actually guys, nag-isuot o big life jacket. Pero katong mga hanas na manglangoy, like anak na aliha sa pro, wala na sila nagsuot ng life jacket. Pora mi ka pong nagsuot ng life jacket. Ako, my daughter, my son, and sister sa ho ang bana. Unsa man ang murag gamalik-gamalik. Dahil nalagi mga kwa na, mga bye-bye. Floating siguro po na ako ano. Floating cottage. Kanina Asa na? Kanilagi. Wilmar? Padulong na jud siya sa kahaponon guys. Sige, padulong hapon na gyud kay alas 5 na ron kapit. Ang adlaw na sa tali sa na. So nindot kayo pang tanawon diri ang mga moto guys. Muni mga kabutuhan sa Bohol. Here, very nice. Ayan. Parang Chocolate Hills char. Bitaw guys, oy. So tapo dito sa buntod nga murag na kuy sa kabukbalay. Adto. Ja. Ano na palibot. Ba nice. Oh, see. Dara, dala ta sa floating cottage. Ayan. Oh, floating cottage. Mo pud ni katong mo ni katong ipangaliguan siguro pud lakatirin. Lakatkat. Kani this one. So maoni. Ay! Oh my god. Ay, Diyos ko. So, kuan ron guys, quarter to 5 atong oras. Mangulit ang balik. Mangulit ang balik dahil.
thank you so much pala sa inyong mga support, sa walang sawang support, sa mga nag-support sa aming channel, Ruby Simagala. Thank you so much. I hope nga naataka nun ay sa mayong panglawas, mayong pangunahon na more blessings to come in our life. And syempre guys, daghang kaayong salamat sa atong Ginoo, sa atong labaw makagahom sa iyang gihatag sa tanan-tanan sa atong kinabuhi guys, especially gift of our life, gift of life. So thank you so much Lord God. Thank you so much Lord for everything Lord. So that's it guys, thank you, bye bye, see you our next vlog. Places that I go inside my head, try to replace the memories with silhouettes, but I know things only